Adunay usa ka suod nako nga higala mga igsuon nga kini nga babayhana sa matag higayon nga muadto siya sa videokehan o kaha adunay magvideoke kung dunay mga okasyon. Iniga kadungog niya sa kanta nga Skyline Pigeon. Mangilog yun na siya microphone. Muadto gyud na siya sa naggunit sa microphone kay siya gyoy mo kanta. Muingon gyud na siya, ako ning kanta, no ako'y kanta ana. Sa sinugdan, ako siyang gikatawan kay lagi mangilog man siya microphone. Ako siyang giingnan kausa nga naman kang nangilog og microphone nga dili man to imong kanta. Unya ningon siya, ako tong kanta, Father. No? Ingkon sa imong kanta nga dili man ikaw may nagbutang atong kantaha didto. Inja dili bitaw ako'y nagbutang pero ako gitong kanta. So nangutana ko niya unsay hinungdan nga ningon siya nga iya gyud tong kanta. Ang kamatuoran di ay mao nga kining maong kanta Skyline Pigeon maadunay mensahe nga mahinungdanon kaayo alang niya. Gani, inigabot sa linya sa mong kanta, ambot lang kung familiar ba mo sa kantang Skyline Pigeon, inigabot sa linya nga nag-ingon, please free me from this aching metal ring. Kanang linya ha, please free me from this aching metal ring, ibirit yun na niyag maayo. Hangtod nga sa tinud-anay, mawala gyud siya sa tono, kay wa man nagibirit sa kanta ng Please Free Me from this aching metal ring. Pero nganong ibirit man niyag maayo ng bahina sa kanta, tungod kay alang niya mga igsoon ang aching metal ring, maudi ay ang iyang wedding ring. Sakit kaayo niya nga magkanunay siyang magsulob sa iyang wedding ring tungod kay ang iyang bana, dili ko tamutagaan og detalye, pero ang iyang bana sa diha nga bag-o pa silang minyo, no? Unya nagmabdos pa lang siya sa una nila untang anak. Ang iyang bana mibulag niya unya nakig-ipon og lain. Niya nang pila ka tuig, daghang katuigan nga wala ang iyang bana, wala gyud niya gitangtang ang iyang wedding ring, kanunay gyud siyang nagsulob ato. Muna nga sa kadugayan, the wedding ring becomes aching, no? Sakit na para niya nga magsulob ato, magtan-aw siyang wedding ring nga wala man pud unta niya uban niya ang iyang bana. Matud pabitaw mga igsuon na hinumdum ko sa akong nakaistorya kanhi nga magtiayon. Ningon siya no ang asawa nin siya, Father, kining kaminyoon nabya ni tulo ka rings, no. Ningon ko niya unsa man ang tulo ka rings sa kaminyoon. Ningon siya ang una, engagement ring. Ang ikaduha nga ring sa kaminyoon, wedding ring. Nya ning kung sa may ikatulo, ningon siya, turiring. Turiring ko ng ikatulo, nya ningon po ang bana, kung walay swerte, Father, na ay ikaupat. Ning kung sa pod, ningon siya, boring. Ambot lamang diha sa mga minyo og naaba ng duha og ikatulo, ang turiring o boring. Pero mga igsuon, ang wedding ring ni alang nining maong bay mo na nga sakit kayo para niya kay kana bitaw nganong magsige pa kog sulob ini gani mga igsuon sa tinud-anay. Sa matag higayon nga magistorya mi ato niya bisag sa unsa nga higayon, unsa nga okasyon, halos bisan asa magistoryahanay mi basta kami rang duha. Mangutana gyud na siya nako, kanus pa man itugot sa simbahan ang divorce, Father? Ngano wala man gihapon tay divorce sa simbahan hangtod karon? Natural, ako siyang, nakabalo man ko siyang sitwasyon, so akong i-explain niya, hinay-hinay. No?
klaruhon ang mga isyu, pero bisag unsaon na kog explain, kabalo po ko nga dili gyud pod sayon alang niya nga dawaton ang explanation sa simbahan mahitungod niini. O bisan gani mugamit pa ka og biblical nga mensahe tungod sa iyang sitwasyon, and I understand that. But then, brothers and sisters, kung atong tan-awon pag-ayo, bisag unsa pay mahitabo, dili gyud itugot sa simbahan ang diborsyo gawas lamang sa mga specific nga mga rason nga gitugot sa simbahan ang gitawag og declaration of nullity of marriage. No? Depende sa sitwasyon, specific kaayo ang mga rason mahitungod niya na. I'm not going to go into details. No? Kining isyu sa diborsyo, mga igsuon, mao gayud kini ang gibutang sa simbahan sa atong atubangan niining Dominguha diha sa atong mga pagbasa. Sa Ebanghelyo, ang mga Pariseyo miduol kang Hesus ug nangutana, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Unya miingon si Marcos sa Ebanghelyo, gibuhat nila kini aron sa pagbitik kang Hesus. So nasayod sa Hesus unsay ilang tumong, unsa may bitik niini. Kung muingon si Moises nga si Hesus nga wala gitugot, di mayon sila nga dili gisulti man na ni Moises, so naagyo na siya. But at the same time, or on the other hand, kung muingon sa Hesus nga gitugot kini, muingon sila sa ato pa uyon dahil kag diborsyo niya, dili man na mo'y pagtulunan. Yeah. Hinungdan nga si Jesus misumbalik, no, matud pa ni Marcos, sa pagpangutana kanila unsa may gisulti ni Moises. Og ningon sila gitugot kini ni Moises. Busa si Jesus mingon kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Kay kamo gahi mag-ulo. Ambot lang kung kinsa ninyo diha ang mga gahig ulo. Ningon man si Jesus nga kamo, wa jud ko'y labot ana. No, it is not true. Gahi po kog ulo sama sa tanan, usahay. Pero mga igsoon, unsa may pagkagahig ulo nga nahitabo karon? No, dinhi sa atong nasod example. No? Pipila ka tuig ang milabay, duha ka nasod na lang gawas sa Vatican. Duha ka nasod na lang ang wala mo tugot o diborsyo, ang Pilipinas ug ang Malta. Pero pila ka tuig ang milabay, ang Malta ni give in na gyud, gitugot na gyud na lang nila ang diborsyo. So karon Pilipinas na lamang ang walay divorce. And I think as Christians, as Catholics for that matter, we should be proud of that. No? Ang ngayon gyutang malipay nga wala pagihapoy diborsyo sa Pilipinas because it is a show of faith. No? Atong gipakita nga lig-on kita sa atong pagtuo mo na nga wa gyud ta motugot hangtod karon nga dunay diborsyo sa Pilipinas. Pero abi ninyo mga igsuon, kung wala ko na sayo, katulo na ni pasar ang diborsyo sa Congress, sa lower house, no, sa House of Representatives. No? Luckily for us, sa Senate, kay bicameral man ta, sa Senate wala pag yun na ni pasar, bisan kausa. No? Pero diri sa lower house, sayon kayo nang gigipasar. No? Niadtong milabay nga, kini nga Congress karon, no? Ang divorce bill, ni pasar siya dayon. No? Dili super majority, pero ni pasar gyud siya nevertheless. No? And unfortunately for us, ang atong congressman dinhi sa 2nd District sa Negros Oriental ni butar pabor sa diborsyo. Wala ko manaot, wala ko nangatake,
Kay wa ko'y labot ana technically speaking, kay di man ko butante dinhi, wa po ko nangumpanya. Ako rang gisulti ang tinuod, after all, public maning ilang pagbuto. So angayan gyud pod nga may bawan sa tanan. Kay kini silang mga kongresista, ato man silang mga representatives, no? So they should represent us, not themselves. Nagpasabot nga kung mubutar sila, ilang tagaan o consideration ang sentiment sa mga tao. Ang media magud karon mga igsuon, ang ato mga national media, ilang gipagawas nga more than 60% more than 50% kuno sa mga mga adult Filipinos are in favor of divorce. No? But then, few weeks ago, ang Okta Research, ni pagawa sila og independent research. Sa ato pa, dili binayran, independent research. Nga ilang gimatuod nga in fact, it is not true that more than 50% of Filipinos are in favor of divorce. Because according to their research, almost 60% of adult Filipinos are against divorce. So kung maunay kamatuoran mga igsuon, dili di ay nato ikatingala nga ang Senate ilag yung gihingusgan nga it is not really the sentiment of our people. Our congressmen and women are only representing themselves, not the entire Filipino community, not the entire society. Muna nga angayan gyuta nga maghuna-huna niya ng mga bahina mga igsuon, kadtong mga supporters din ha sa inyong congressman, ayaw mo kalagot nako. Kay igor akong nisulti sa unsay mensahe sa kamatuoran karong adlaw. Kaya kung maglagot mo nako, the message of the gospel is defeated. No, defeated. We are not serving the purpose of the gospel kung dili nato kini isulti as truth, as the reality, no, that is in front of us. When Jesus spoke to his disciples and to the people around him, he did not, I repeat, he did not sugarcoat the message. No? So dili po nako i-sugarcoat ang mensahe alang kaninyo sa akong pagpasabot niini, kay igor akong naghubad no? Sa mensahe sa Ebanghelyo nganha kaninyo. Mingon sa Jesus may igsuon sa Ebanghelyo, tungod niini mobiya ang lalaki o sa iyang mga ginika o sa iyang amahan o sa iyang inahan o gunya makig-usa sa iyang asawa o silang duha mahimo nang usa. Mahimo nang usa. Busa ang bana o ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Kanang diborsyo nga himo gusto gyud sa atong mga congressmen and women nga mahimong balaod sa Pilipinas, mo nay paagi sa pagbulag sa gihiusa sa Dios. And it is sad, brothers and sisters, because we claim to be Christians. We claim to be followers of our Lord Jesus Christ, and yet we are doing things that are not in accordance with the will of God. No? Nasayod man ta sa mensahe, tataw man ang gisulti ni Jesus, nganong dili man nato kinitagaan o bili diha sa atong kinabuhi. No? Unya kung magampo ta, kusog kay tang moingon amahan namo matuman ang imong pagbuot. Pero kung mga butang na sa kalibutan nga alang nato ang tan-awon, no? Dili na ang pagbuot sa Dios mo'y matuman. Mo na dayon ta, Lord nganong kiniman, Lord nganong dili man kadto, Lord nganong gitugot man na nimo.
Nga matuman magkang pagbuot, di matuman ang iyang pagbuot. Make it a reality in your life. After all, Jesus, when he was with us, teaching us, he did everything that he told us to do. Yang gipakita nga matuod gayud no ang mensahe ngayang gitudlo sa matag usa ka nato. So kung moingon sa Jesus, mo na gisulti actually sa unang pagbasa karon nga gikutlo sa basahon sa Genesis, no? Ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao. Ang Dios naghimog lalaki ug babae. O gihiusa niya sila no diha sa sakramento sa kaminyoon. Kuminta sakramento, that means balaan, sacred. No? Because it is ordained by Christ. Gitukod kini ni Jesus mismo sa Dios mismo. So kung gitukod sa Dios, kinsa man ang tawo nga mubulag niya nang muputol, muguba niya nang maong kasuguan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa ka nato. Miingon usab si Jesus sa ebanghelyo karon mga igsoon, ang bana no sa dihang sila na lamang uban sa mga tinun-an, nangutana ang mga tinun-an mahitungod niini. Ug busa walay lipod-lipod sa Jesus nga misulti kanila. Ang bana nga mobulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babayi nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mobulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki na napaw usab. What can be clearer than that? Ingon ni ana katataw ang mensahe ni Jesus. Munang ningon ko sa unahan, we should not sugarcoat that. It is the message of God, whether we like it or not. Tingali mo yung tabug-atar po kayo ng pagtulunan ni Jesus. True, tinuod yung bugat na kaayo. But maunay ka matuoran nga angayan natong puyan sa atong kinabuhi. And dili na siya bugat kung nagmatinud-anon kita sa kabubuton sa Dios diha sa tagsatag sa nato kakinabuhing Kristohanon. Nahimo na siyang bugat kung dili nato puy-an ang mensahe nga buot sa Dios nga tumanon nato diha sa tagsatag sa nato kakaugalingon. Nganong tumanon man nato kay iya kita ni Kristo. That is supposed to be that. Muna mga igsoon nga tan-aw nato ang atong kinabuhi, nakapahimuot ba kita sa Ginoo o wala? Kung wala kita nakapahimuot, kung ang atong gibuhat ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, subay ba sa kabubuton sa Ginoo o dili? Kung atong hinumduman ang ebanghelyo ni atong milabayng Domingo, miunsa man sa Jesus, niingon siya, kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo pagpakasala, putla kini. Kung ang imong tuong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. So sa may pasabutana, kuhaa isalikway talikdi biyay ang tanan nga nagbitad kanimo pahilayo sa Ginoo. Muna mga igsoon nga, if we are going to reflect truly, no, if we put God in front of us, we have to ask ourselves, have I been faithful to the call that I am supposed to do as a follower of our Lord Jesus Christ? Gibuhat ba nako ang angay ug subay sa kabubuton sa Ginoo o nagpadayon ba ako sa pagkagahi sa akong ulo? Mga igsoon, nindot kaayo ang mensahe ni Jesus karon nga atong nadungog diha sa ebanghelyo. Sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo, matud pa ni Marcos, mikuha sa Jesus og usa ka bata. Og miingon siya, paariya kanako ang mga bata, ayaw sila pagdid-i. Kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan-in ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Ngano mang nahimo maning sumpay ning bahina sa ebanghelyo, no? Sa isyu sa divorce. I think, brothers and sisters, gituyo gyud ni, no, ni Jesus or ni Marcos for that matter.
to juxtapose, no? Aron ba ma-compare nimo ang two realities between an adult individual, a thinking person, and an obedient child. Di ba? Kay kitang mga hamtong kusog man kitang mga tarungan. Daghan man kitang mga palusot o mga alibay, di man kita mawad-an ana. No? Usahay paganin ako mga kaistorya, bisan yung kabalog yun silang dili mao. Moingon pag yun sila nga, okay raman na father, dili ba? Ganun na okay man ang dili mao. Ngayon sa may, what do you expect? Ngayon ko nga, okay ra na, padayon na diha niya, nakasala ka, yamin kong padayon, sa ato pa, tugutan mo yun ra ko, pakasala diha, wako'y labot. Should not be like that. No? Otherwise, kung muna akong buhaton, then why am I still a priest for that, if that is the case? No? So ang ngayon, gyud nga minta, dili mao, hunongon kay dili mao kung insakto atong padayonon subay sa kabubuton sa Dios mao man ay atong point of kanang reflection ba no kung atong tan-awon ang atong kinabuhi. Ikumparar nimo sa bata mga igsuon, the child is a very obedient individual, di ba? Imo na siyang tudluan, iya ginang buhaton, iya nang dawaton. Imo na siyang suguon, di gyud ka mapakyas anang bata. Makasala makasala niya, maglagot siya, it is just for a second. After that, makita ang mga bata nga naghapakanay, patingali, nagbato karon, pero pagkatiyod-tiyod, sila ra po'y nagkuyog, nagalagbayanay pa na. Diba? Ingon ana ang bata mga igsuon. Ug mo nang pagtulon ana, ang buot sa Dios nga puy-an nato sa atong kinabuhi, nga mahimo kitang sama sa usa ka bata. Hinaot mga igsuon nga mahimo nga bililhon alang kanato ang mensahe karong adlaw. I know that it is not easy. I know that putting into reality the message that we have heard will pose a challenge for each one of us. It is not easy, but it is also not impossible. Matuman, mahimo nato ang tanan nga gisugo sa Ginoo kanato kung ibutang nato ang Dios diya sa tagsa-tagsa nato kakinabuhing Kristohanon.